na po nato ning kuan kining itong mga bulat o wa na boylo na pong sagbot kaya nagsige na mag-inulan. Loyag kagi ay oh ito na hagnot-hagnotan be kay may na lang loya ay kalo ay kaagi sa mga bulalak. Bubuka ang bulaklak, sasayaw ang reyna. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum yaya. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum yaya. Oh yeah. Pitinang hana sa sagbot bay. Oh, kaagi mga bulalak. Woo! Bulalak pa na. Sagbot na kayo. Purnala na po nato ni. No? Hurnal. Ha. Sa may lain hurnal na di ako ra. No? Mahalag way suhol-suhol. Importante makatabang. No? Hindi mo suhol di maayo. Uwa di wa. Panda, panda, tabang diri panda be. Panda. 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 Shh. Dali, dali ba? Tabang diri ba? Tabang diri. Dali. Tabang diri ba? Tan-aw ramang ka. Tabang pagkadiyag pangibot anang sagbot. Di kay sige ra kag paso-paso diya. Diri diri. Sutik naman ang dagko sagbutan ni Pandawi. Di na maibot. Tan ginagawa sanggot siguro ni. Apel panibulak ani. Uy, hala. Wak wak. Wak wak si igot isa ra igot. Kaloy kaagi mga bulalak. Bulalak. Bulalak din talaga. Hirap man na mag limpyo-limpyo bulalak na kuan pa kita kining tusukon pa kita na ng kuan ang bumbil oh. Sukon patana lahang kuan tuno